kahayag ng akong kaluwasan. Ang Ginoo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo'y dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong ipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasutong ako sa kahilagugmaon sa Ginoo ug makapalalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, akong kaluwasan. Gituon ko nga makakita ko sa kayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmaligno sa kasing-kasing ug pabutang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan.
Maayong adlaw mga igsoon ko diyan ni Kristo, daghan kayong salamat sa pagpaminaw, daghan kayong salamat sa pagsuporta nining mo nga channel. Hinaot nga kamo mga padayon og paminaw sa atong matag adlaw nga salmo. Ug hinaot nga ang Dios sa kanunay mga uban kanato hangtod sa kanturan. Maayong adlaw ug daghan kayong salamat sa tanan.